gayud kita mubuhi. Bisag unsay dangatan, diya kita mudagan, si Kristo ang daling madulan. Walay makabugong mudahi ka nimo, kay ikaw man ang manluluwas ko. Dito niya sa langit, kalipay ang maambit, tungod sa himayang may paglukan. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukanan. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pagpaminaw, makiguban sa to nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Nalaygo ng Dios nga naghatag ka nato kadaugan, kalampusan ug kanunay nga nagatiman sa matagusa. Iyatang kita ubanan, giproteksyonal, mahinungdan hangtod ining taknaa. Nagmalipayon ta, nagmadaugon ta, nagmalampuson diha sa pagkinabuhi sa panalangin sa Ginoo. Sa atong panag-uban dili nato kalimtan ang pagdaig, ang pagpasalamat sa pagkamaayo sa Dios sa atong kinabuhi. Gihangyo ko kamo sa paglitog ug pagpasalamat ug kinasingkasing ang mga pagdaig ngadto sa atong buhi nga Dios. Magampo ta. Amahan mo nga Dios sa magkagagahom, Dios nga mo'y nag-amuma sa matag usa nga misalig midangop ming tuo kanimo. Wala gid kami mapakyas sa amo ang pagtuo kanimo tungod kay ang tanan nga mga pulong nga among gikinabuhi. Salamat Ginoo amo gayong nakita ang mga bunga ug ang imong mga pulong, mga saad among nasinatian. Nagmalampuson kanimi, nagmadaugon kami ug napuno kami sa imong panalangin. Salamat Amahan sa mga butang nga imong gisalig gipiyal sa imong makatawhan nga migtuo bisalig kanimo ug niya na usab kami aron sa pagpasalamat kanimo sa pagdaig labaw sa tanan, sa pagpamati na usab sa imong mga pulong. Amahan Dios sa makagagahom, salamat Ginoo. Daghan kaayong salamat sa imong pag-amuma sa mong kinabuhi. Salamat Ginoo sa pag-ayo sa dagan sa mong pagpuyo ug pag-ayo nimo o Dios sa matag kahimtang sa mga tao nga nanginahanglan gayod sa kalampusan ug nagmauswagon gayod ang matag usa nga nagkinabuhi sa imong mga pamaagi. Padayon mo kami iblas Ginoo sa imong mga pulong, padayon mo kami lig-unon ug nasigon sa imong mga mensahe. Din aduna kami kalipay sa pagkinabuhi niini. Mulampos na usab kami sa pagkat-on karon sa imong mga pulong og amo gayod na mapahinumduman ang among kaugalingon sa padayon sa pagkinabuhi diha sa imong mga pamaagi. We declare blessing in Jesus name. Amen og amen. Maayong gabi, may pagpaminaw. Welcome sa to nga programang ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome sa ato nga programang ang pulong mo kinabuhi ko. Kumusta mo nining kagabion? Laygon ang Dios nga nag-uban og nagpanalangin kaninyong tanan og kanatong tanan. Salamat sa atong buhi nga Dios mga kaigsonan nga padayon siya naghatag og mga pamaagi aron ang kaayuhan nga atong gipangayo, nga atong gihangyo, atong masinatian.
Dalaygon ang Dios nga magapanalangin sa matag usa nga nakig-uban sa itong programa, ilabi na gyud sa mga kaigsunan nga dunay kadasig kalipay sa pag-share niini ngadto suban. Ang ato rong hisgutan mga kaigsunan unsay mga gikinahanglan or sa lain nga mga pulong unsay maayong i-partner sa ato ang pagtrabaho, pagnegosyo aron muuswag gyud, mulampos gyud, muuswag magmalambuon. Importante gyud kaayo na. Unya naabay mga mahimo natong panag-ingnan diha sa balaang kasulatan o mga tawo nga naa diha sa balaang kasulatan nga pwede natong panaminan sa panahon nga kita manarbaho. Doon na ba'y mga tao nga gipauswag diha sa Ginoo? O doon na ba'y mga tao nga nagnegosyo diha sa Biblia mga kaigsunan? Mga tao nga nagnegosyo sa ilang panahon nga ang ila ang kahimtang, ang ilang ngalan gisulat gyud diha sa Biblia aron mahimo natong kanabitang ihimplo sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Kinsa ba ug unsa bay ato ang makita sa ilahang pagnegosyo nganong gipauswag sila? Kay ato mga kaigsunan karon nanarbaho, nagnegosyo pero dili maayo nga sa atong pagpanarbaho wa gyapon muuswag. Dili maayo nga magpabilin ra gyapon ang kalisod. Sige panarbaho, sige negosyo, sige ra gyapon kalisod. Dili na siya maayo nga kana bitaw nga makaingon ta nga kahimtang. Sayang ang pagpaningkamot, sayang ang pagkugi. Atong hinumduman nga ang Dios nagatiman kanimo, nagatiman kanako, nagatiman kanatong tanan. Sa gipakita sa Biblia kung ang Dios na mo'y mulihok, muatiman kanato, dili gid kaniya pasagdan. Muuswag gyud ta, dili lamang mga kaigsunan sa pagtrabaho, kundi bisan gani katong nagnegosyo. Paminaw mo niini mga kaigsunan kay doon natay mga makatunan nga mga pamaagi nga gibilin sa Dios diha sa balaang kasulatan nga mahimo natong ihimplo o sundanan o panag-ingnan sa atong pagpuyo sa kalibutan samtang naatay pagkugi, pagpanarbaho, pagnegosyo. Bless mo sa Ginoo sa atong panaguban. I declare in the name of Jesus. Salamat ko sa Ginoo sa kinabuhi sa atong igsuon nga nanuka diha sa gawas sa nasod nga mi-advise nga magtuob. Nakalimot man gyud tinuora ko, wa naman ko magtuob-tuob mga igsuonan. Ang tinuod ni bati gyud ko og kanang kaluag, kanang hamugaway no, sa ako ang kanang paginhawa, sa ako ang pag gamit og oxygen kanang hangin no. Salamat kaayo sa Ginoo sa atong igsuon nga nagpakabana usab. Matod pa pastor suway og kanang tuob unya butangi og kanang Vicks. Salamat kay sa Ginoo, marang-arang gyud. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo sis. Salamat kay sa Ginoo. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Pastor Carmen Mahilong Bantigi nanuka diha sa Sudlon. Mayong pakiguban nimo diha Pastor si Days K Fortuna Donaire. Mayong gabi Sister Susana nanukat sa Thailand. Good evening. Si Dalila Noynay Pabulaya. Mayong gabi may pagpaminaw. Si Maya Inok. Maayong gabi ni Inday Dorlin Incabo Tinsay. Hello Pastor, good evening. Request awit makalangit, kopti ako. Salamat and God bless. Sige. Ato ning taganog pagtagad no ang awit makalangit nga kopti ako. Diri lang sa to nga programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ng Dios magpanalangin sa matagusan ni ini maong awit nga ato ang pagat paminaw. Mayong gabi ni Maya Inok, si Marian Oros. Mayong gabi si MG Vlog, good evening. Og
ikaw ang kusog request, no? Si Alex Castillon, good evening brother Alex. Si Ruby Kulot, maayong gabi. Pwede request song Makalangit Pastor tinud-anay nga kalipay. Sige, ako ning andamon tinud-anay nga kalipay. Nga pagigugma diha kanimo Ginoo. Kupi ako ugaksun mo, ikaw ang akong gitinguha ug gipangandoy Ginoo. Sa to nga pagpuyos kalibutan mga kaigsunan, usa nga dili gyud nato kalimtan ang pagpagunit sa Ginoo. Nga kita mo'y gunitan sa Ginoo, dili kay kita mo'y manggunit. Doon naman to oy mga mensahe nga nagsulti diha sa Biblia nga minggunit ang usa ka babae nga 12 na katuig nga nagsakit ug naayo siya. Pero wala to siya magsige gunit. Gani ni hiccup lang to siya. Ang importante gyud kita mo ay gunitan sa Dios. Aron kita gunitan kanunay sa Ginoo, puy-an nato ang dapit sa pagkinabuhing balaan, pagkinabuhing matarong ug pagkinabuhing matinud-anon sa mga mensahe sa Dios nga atong gilagaran. Mayong gabi ni Roy Chachin, mayong gabi ninyo diha sis ato igsuon nga nagkad sa Taiwan, ug maayong gabi ni Negros Ariel, vlogger. Maayong gabi Pastor Gideon watching here in Ato Barangay Santo Niño Tanhay. Shout out sa Solidad family. Maayong gabi ninyo diha Brad. Mga Solidad family diha sa Nato. Kumusta mo diha? Ang Dios magapanalangin. Salamat kaayo sa inyohang pagtumbaya sa ato nga programa. Ang pulong mo kinabuhi ko. I-share og ipanugid diha. I hope na atay FM station diha sa Tanhay o diha sa Nato. B.E. Manlapas, maayong gabi. Bingdandan, good evening. Idelin Silibio, good evening Pastor. God bless more and your family. Oy, salamat kaayo. Si Irma Amores, always I'm watching. Thank you Pastor for reach out sa Word of God. Salamat kaayo Sister Irma. Salamat kaayo sa imuhang pagbisita ug paghatag og panahon sa tong programa. I-bless mo sa Ginoo ug tagaan mo sa Ginoo ug kadasig o kusog kaisog sa pagpadayon sa pag-alagad. Mayong gabi ni Mayit Payod, good evening ni Marivic L. Patiris, good evening Pastor, ug sa imuhang tibok pamilya nalipay jud ko kay nakaabot pa ko pagpaminaw sa pulong sa atong buhi nga Dios. Nindot kaayo ron ang atong hisgutan mga kaigsuonan kay nakita sa Ginoo gyud ang atong pagpaningkamot. Daghan kaayo mga kaigsuonan nga iya mga katawhan nga grabe nga nakapaningkamot kanang bisag gabi na nag-overtime, bisan kung personal nga trabaho, personal nga negosyo, kanang walay kasosyo. Nakita sa Ginoo ang tanan o gusto sa Ginoo nga muuswag ka, mo lambo ka sa imuhang pagpaningkamot. Dili gusto ang Ginoo nga mausik ang imuhang kahago. Mao hinungdan nga sa atong panag-uban ikaw gidasig sa Ginoo nga imo ning i-share ngadto sa uban kay dili maayo nga ikaw rapod ang makakat-on og masayod ni ining tanan. Mayong gabi ni Merlita Oliverio Bilaro, maayong gabi Pastor watching from Isabeliti. Mayong gabi ni Day Pamila Katalan Dinoyo, maayong gabi ninyo diha Day. Og maayong gabi sa imong mga anak, inyong mga anak diha. Daw Jewel, Daikora, maayong gabi ninyo diha. Papa Binbin, Mama Bibin, Tia Rita og Tio Jose, good evening. Ang Dios magapanalangin sa inyo nga pakiguban sa itong programa. Awit magalangit, tinuod nga kalipay. Mayong gabi ni Susana Pablio. Good evening Pastor Gideon, Pastor Russell, og sa tanan naminaw ang pulong mo kinabuhi ko. Kumusta Pastor? Dalaygon ang buhing Dios kanatong tanan. Salamat kaayo Sister Susana. Murag ni luag-luag ni arang-arang ang akong pagginhawa tungod sa Subaw.
nagtuob ko gaganina. Si Charlie, maayong gabi. Si Sister Gingging Simpron, maayong gabi pastor. Ug kanatong tanan nagsunod sa programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Sister Vivian, maayong gabi. Si Ricky Rakasa, maayong gabi pastor. Salamat kaayo nga gihatag sa Ginoo kanatong tanan. Shout out di ay ko sa akong kauban nga nag-birthday siya karong adlaw gikan gani mi didto kay nanihapon. Bantog ra murag paminaw nako nga naay nabusog. Bitaw no, nindot kaayo. Salamat kaayo sa Ginoo. Sa dugang nga mga katuigan nga puno sa panalangin sa Ginoo. Salamat kay Brother Ricky ato igsuon nga kugihan nga nag-atiman pod og mga simbahan. Si paring Amperdo, mayong gabi pastor, shout out. Naminaw ko nimo sa kanunay pastor. Salamat kayo no. Paring Amparado, mayong gabi, may pagpaminaw. Mayong pakiguban. Isel Balili Ganyolon, maayong pagpaminaw og ni Pastor Carmen Mahilom, maayong gabi sa tanan nagpadaugon. Shout out sa mga taga Sardinia, Kalugtugan, labi na sa imong pamilya Pastor Gideon. Maayong gabi ni Jingjeng Tordelio, maayong gabi uban sa imong pamilya sa tanang naminaw. Si Hosea Noel Tudlas, maayong gabi Pastor, live na karon diri sa Shiny FM 11.3 Pastor Junrel ni. Pastor Junrel, maayong gabi may pakiguban atong isuon nga makugihon alagad sa Ginoo nga nagdumala diha sa FM Station 11.3 Alcantara, Cebu ug nagdumala po diha sa simbahan sa Chiquija, Alcantara. Salamat kay sa Ginoo sa pod ka magtutudlo sa public school. Salamat kaayo sa Ginoo nga padayon nga naguban og nagmauswagon gyud diha sa pag-alagad sa Ginoo. Si GPC Santiago, maayong gabi sa tanan mga igsuon nga naminaw karon ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Blessed evening Pastor Gideon ug sa imong pamilya. Si Ricky Rakasa, matud pa ang iyang ngalan, Alan Martinez. Okay. Uy, happy birthday no? Ni Alan Martinez. I hope na makadungog siya niining ato ang pag-greet sa iyahang birthday. Si Kilisti Pargan Rivas Rivolin, maayong gabi og si Alfredo Idoria Ponce. Good evening Pastor, uban sa imong pamilya ug sa imong viewers watching from Dubai. Palihog ko Pastor, play the song Labod and God bless. Salamat kayo sa inyong pagtubaya. Ampingan mo sa Ginoo diha sa inyong pagtrabaho sa Dubai. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Ravi Bindoy. Mayong pakiguban ni Alina Berdin. Mayong gabi watching from Kuwait. Kumusta mo diha? Labi na gyud sa mga nagtrabaho no. Grabe ka sacrifice. Sakripisyo sa kamingaw, sa pamilya, kanang manarbahog layo kaayong lugar. Hindi gyud maabot kung way kwarta, no? Kana bitaw nga layo kayong biyahe pila ka oras, ya mingaw kaayo, inigabot dito, lahi pagyod ang klima, unya lahi kayo ang palibot, wala kay kaila, lahi kayo ang mga tao. Grabe ka sakripisyo. Giagwanta para muuswag ang pamilya. Mao ni ato rong hisgutan unsay mga gikinahanglan or maging ka-partner sa kanang trabaho o kahapag negosyo para ang atong mga kahago dili gayon mausik. Mayong gabi ni Felix Dapar Lumod watching from Panglao, Bohol. Ato mga kaigsunan diya sa Panglao, Bohol. Mayong gabi si Jocelyn Matokol Fernandez, good evening. Good evening watching here in UAE. Sapod ka abroad no. Lia Taglos Sulumantas, maayong gabi Pastor watching from Kapalong, Davao del Norte. Maayong gabi og maayong pakiguban ni Hazel Balili Ganyolon. Si Kylie Jan, maayong gabi Kylie, og si Alina Burden, maayong pagpaminaw
song Pastor Lahutay lang. Sige, ako nang kantahon o niya. Si Kylie Jan, maayong gabi, maayong pagpaminaw. Si E. Junior, bani, pagbasa, Yosoris, Pargan, maayong gabi. Okay, awit, magalangit, labod. Ako nang giandam dere. Sa sekundi, watching right now, Golden Bow, maayong gabi, Rogelio Tudlas, Junior, Eloy San, North Cotabato. Maayong gabi no sa ato magigsoon diha sa North Cotabato. Ang Dios magpanalangin, awit makalangit nga gi-request diri sa atong panag-uban. Labod. Samtang nagtukar ang ato ang sounds, padayon sad kong hatag pod og pagtagad sa inyong mga mensahe para ato ragyon nga kana bitang madaginot ang atong oras. Mayong gabi ni Nins Kilim, matod pa. Mayong gabi, Pastor, salamat sa Ginoo nga nakaabot pagyud ko sa imong program. Pastor, salamat kaayo sa Ginoo nga makapaminaw na pod mi sa pulong sa Ginoo kauban ang akong asawa. God bless you, Pastor. Ayuban, ayuhon ragyod ka sa atong buhi nga Dios. Oh, bitaw no, salamat ka sa inyong prayer. Ang Dios maghahatag yun kumpletong kayuhan. Actually, diri yung lugar mga kaigsunan katong maay nagtrabaho. Bali mga duha matud pa sa akong gikaistorya ganina. Sa ika pud pastor gisubaw pud ka. Iko nga taon-taon na ni. Siya nga ako duha na ni kasimana. Pagsubaw po dahil sila makson raglingyo nga mo akong kaistorya ganina kapirti po ini ang subawa kapirti magong pagkatugnawa diring lugara kunya usapod sa mga naay trabaho labi nako nagpintal before nagpintal nagkuan manggod ka ng magliha bitaw niya grabing abuga kunya grabe yung abuga gyud. Si Sherwin Amasyon, maayong gabi. Si Lisa Ampong Al-Olaso, maayong pagpaminaw. Si Gad Sabala, maayong pagpaminaw from Cagayan de Oro City. Sir Sherhin Enriquez, pwede request ko og ang pulong mo kinabuhi ko. May atong gihimong intro. Og na may gi-request ka ganin ang lahutay og ang pulong mo kinabuhi ko. Ako rin matagaag pagtagad human sa mga pulong sa Ginoo. Ato sang hisgutan mga kaigsuonan ang mga pulong sa Ginoo nga ato karong tagaan og pagtagad. Og maunay pinaka-importante nga angay natong makatunan og atong kanabitawng ma-apply sa ato ang pagpaningkamot. Kay ang tanang tao mga kaigsuonan labi na gyud sa mga Kristohanon, kugihan gyud na. Kugihan gyud kaayo ang mga Kristohanon. Kay namanggoy mga pasidaan ang Dios nga kinahanglan gyud ta mo kugi. Even sa time ni Apostol Pablo katong mga dili mo trabaho, dili gani pa kanon. Muna nga kitang mga Kristohanon ihimplo dapat ta sa pagpanarbaho. Kay sa panahon sa mga apostoles nagtrabaho sila para makakaon sila, para matagbo ang ilang gikinahanglan. Mayong gabi man pagkiiguban ni Joyna Okulang Ponce og si Duna Dakyado Tabuada, Lisa Ampong, mayong gabi from Bohol. Si Vilin Largo, mayong gabi Duna Dakyado matod pa. Mayong gabi Pastor Gideon Candelario Dalaygon ang Ginoo paampo unta ko pastor gitrangkaso ko. To na nga dadon sa mga pag-ampo no. Nay mga sipon ubo pag-inampo ay kita. Mao gyud nay pinaka-importante mga kaigsuonan ug labaw sa tanan dili gyud dapat ilihis ang atong pagtuo. Dapat diha sa atong pag-ampos Ginoo, number 1 nga gitudlos Biblia, mailob aron makalahutay sa tubag sa Ginoo. Makalahutay sa paghulat, mapailubon nga maghulat sa tubag sa Ginoo. Sinuli prak sa Nico maing gabi diri sa Purok Kamansi, Bagadian City, Zamboanga del Sur. Maayong gabi ni Alejandro Moldes. Maayong gabi Pastor Wansing ni live from Barangay Luna Crossing Kapalong, Davao del Norte. Shout out mi diri Pastor. Request song Pastor entitled Dad Ako Ginoo o Kopte Ako. Sige. Ako rin nga isip ang inyong mga request
si Linmar Hisula. Mayong gabi Lisa Ampong, mayong pagiguban Rosan P. Sangulo, mayong gabi si Bibi Manlapas, New Edgar Sumampong Estrada sa Dagnot. Mayong gabi og si Rivera Raquel Aligado. BE Pastor, patabang ko ampo sa ako anak Kalantora. Ilang tansan, no? Sige, ato nang na doon sa mga pag-ampo. Liti Gondaya, mayong gabi. Si Marlene Isgibol, good evening, hallelujah. Salamat usab sa kinabuhi nimo Pastor Gideon. Pagdasig ug pag-amuma aron kami magpadayon makigbatok sa mga pagsulay. Wow, may gabi ni Ranisa Suwa, may gabi sa tanawan sing from UPC Aroma Lacaron, Malita Davao Occidental. Mayong gabi ni Sister Josephine Vicente, solid listener no sa ato nga programa since pa sa niaging mga tuig 2015, 2016 no. Si DC Jan, mayong gabi si Brother Rifat, mayong gabi Pastor ug sa tanang taga Purok 1 Upper Lambog request song Pastor magpadayon og lahotay. Mayong gabi ni Sister Josephine iding Pastor Wasing Mintana diri sa balay. And your family, ay salamat kaayo. Si DC Jan from Jinsan, salamat kaayo. Og daghan ko parinti diha sa Cotabato mga Tudlas family gikan ni Pastor Junrel Kitudlas. Ayong gabi ino diha sa Cotabato si Sasi Kundi pag-inom og vitamin C Pastor. Salamat kayo sa inyong mga advice no. Sister Vivian Aliha Aligyaho Alabis Anya Visa. Pastor, samtang nang laba ko na minaw mawala akong kakapoy adlaw tanan. Pahaway sad, no? Pahaway. Kuana sad kanang butang ipog relax ang imuhang kanang imuhang lawas. Sige, ako raning andamon mga kaigsuonan ang inyohang mga request. Di may request nga dad ako Ginoo. Unya katungkop ti ako na tong napatukar. Unya ang wala pa nato mapatukar kanang lahutay. Lahutay. Sige. Og adto na ta mga kaigsuonan sa paghatag og panahon sa paghisgot sa ato ang topic mahitungod ni sa pagpaningkamot bitaw. Ang Dios nakakita gyud sa mga pagpaningkamot, mga tinguha, diin mubati ang tao og kanang kakapoy sa lawas. Unya nakita gyud sa Ginoo ang ato ang mga pangandoy nga makalingkawas sa kalisod, makalingkawas sa utang. Kini utang mga kaigsuonan mo na'y pinaka-delikado kana bitaw nga utang bayran sa utang. Mo na di ko kalimot ana kay pertig yung pagkapaita. Di ko ka limot sa hitsura sa akong mama kaniadto. Dili lang ko mo adtog laing tao. Ang ako ang mama kanang si Kanyar siguro ko aton si Kanyar High School. Nihangyo ang akong mama nga kami nga manghod sa akong mga magulang kinahanglan ming muundang og eskwela para manarbaho kay ang among magulang nga nag-eskwela high school mao amo ang suportahan og kon makahuman na siya eskwela kami na pod ang paeskwelahon. Unya di gyud ko ka limot nga amo gyon giutong kanang gitinguha nga di gyud mi makapanarbaho. Ang among gibuhat namuhi mi baboy, namuhi mi og hayupan, pertindaghanag hayupan. Pero grabe gyapon ang kalisod. Unya sa panahon nga muyamar na ang estudyante sa ako ang ginikanan kanang moingon na nga amutan, uniform, bayranan, labi na pag-college mga kaigsunan, pero tinag yung pagkalisura. Nariya ang mga baka, ang mga hayupan, yuta, mga kabdangan. Inana, labi na gyud sa mga naay gipa-eskwela, nga dili mga working. Gawas na ako sa una kay nag-working ko upat ka buok akong gi-workingan. Nag-working ko sa din, mismo sa eskwelahan, og sa lain nga din, og sa fisheries.
Munay akong gipangworkingan. Maunay ako ang gikuhaan og kanang allowance og ibayad sa eskwelahan. Unya nagani time nga ang ako ang papa mangayo pod og allowance kay nag-eskwela man pod akong papa. Muna nga dili na ko kalimtan ang dagway sa ako ang mama nagani hisgutan og amutan muinat dayon tong iyahang mata kanang makit-an ako nga luoy kay tan-aon. Magdagan-dagan to siya mga manguhag porsyentuhan. Unya dagan dito, dagan diri. Unya ang katong giputangan, maningil, mangutang na pod lain, deng isingil na sa ibayad na sad. Unya ako tong gipamalandungan pag-ayo. Ako gitong gitun-an, niundang kog eskwela. Nagdala-dala ko og wa magyud ko ato por ikaplete. Gidasig pug ko sa among silingan. Gamay tuguti lang ko gamay og kanabitawng gamay nga istorya sa akong kinabuhi nga akong nasinatian maghisgot kanig kalisod. Kanang ihangyo mi sa among ginikanan nga mangundang. So undang ko si kanyer pa lang iundang nako. Unya gidasig ko sa ako ang silingan nga ako pong amigo kababata nga manarbaho mi musulod big paboy o kaha delivery o kanang soft drinks o kaha beer bisag unsa basta kay delivery wa man po mi ikaplite nindakop taon kog bungaan o niya duha ka buok ang akong gidakop ang usa akong gibaligya para makaabot mig baes hangtod sa tanhay. Pag-abot sa tanhay wa man gyud mi wa may kaso diretso mi og pang-apply dito sa Dumaguete dito sa merkado sa Dumaguete. Unya ang akong amigo medyo na amay ikaplite ang isipit-sipitan ra gyud nako tong manok nga mungaan didto nako nabaligya dito sa merkado sa Dumaguete. Unya nangita mi kanang wanted boy, wanted helper kanang gipangbitay diha sa mga sari-sari store diha sa kanang Dumaguete public market. Duha mi kabuok. Unya among gidala biodata ra gyud og kining barangay clearance. Unya wala mi ID kay sa una ga eskwela why ID hay. Una nga dili gyud mi unta dawaton apan kay duhaman mi. Unya kuan gyud memorize man namo ang mga official pod sa amo ang barangay. Timing sad nga usa sa atbang nakaila pod sa among barangay kapitan. Unya mao to nga gidawat mi tag 600 ra pod ang bulan. Nakatrabaho gyud ko ato. Pero nilayas ko ato. Nilayas ko atong trabaho kay wala ko'y tarong kaon. Unya dili ko ka-advance noon sa amo ang pag-sod ato gigasabot yun na di pun mi ka-advance. Unya kay apiki man kay naa man toy gikinahanglan gyud nako pod ato nga gastuhan di gyud po ka-advance. Layas yung ko tinora kanang ang akong gibilin kato kong amigo kung ako'y unang layas. Unya sunod lang ka kay kung pangitaon ko na ay maka rason amo to nga layas ko ngita na pugog laing trabaho padpad ko diri sa Cebu. Inana ang akong ginabuhi grabing lisura. Daghan pa kay mga lisod nga akong nagian kulba hinam kumbaga. Unya para ra gyud makatabang sa akong ginikanan tuod nakahusod kog trabaho diri sa Cebu City, delivery og soft drinks. Unya nakaagi pa ko kanang gikawatan ko sa tubangan. Unya gikamay pa ko diha sa Cebu City kay grabe ang kawat kaniadto. Mo to nga niabot ang panahon nga nagkaila ang ako ang agalon og ang ako ang igsuon akong ginikanan.
Ang akong igsuon og akong ginikanan, sila na'y tigkubra sa akong sweldo. Pila ka sweldohan nga sila gyoy tigkubra. Wala na gyud ko'y mabilin sa kuha. At least nakatabang ko. Muna akong sitwasyon. Pero ang nakanindot ato sa akong pagpanarbaho, wala na ako ibulag ang Biblia. Wala na ako ibulag ang mensahe sa Dios. Kay hugot na akong gituuhan nga dunay Dios. Usa man gud sa problema sa tao nga nagtuog Dios, pero kung imo na siyang ipasusi, pila ka porsyento lang ang pagtuo nga naa niya. Kung ingon tang 50%, mura og duha-duha nga naay Ginoo, duha-duha pod nga way Ginoo, pero naay pagtuo. Dapat 100%. Kumbaga ang atong pagtuo buhi nga dunay tay Dios. Dili gyud nato mabulag ang Biblia. Akong nakita mga kaigsuonan nga dili nako malimtan ang pagsimba. Kung dili gani ka simba ang ako ang agalon, munanghid jud ko nga kanang mosimba. Unya ila kong kanang gi hatod para gyud ko makasimba bisan kung dili sila kasimba. Kay hangyo gyud ko nga mosimba. Mao gyud nay ako agyod nga kanang batasan. Unya murag batiw-tiw kay ko tan-awon siguro sa akong kaugalingon adto kay diha mami magsimbahan sa kanang mga salidahan diha sa Ayala na manay simbahan sa ambot lang kung karon na pa ba. Unya wa gyud wa koy kaila. Basta kay nisimba ko lingkod didto. Unya uli ra po dayon. Balik dayon sa akong trabaho. Niabot sa punto gani nga gibilin ko sa akong agalon og pila ka bulan. Samtang akong agalon nagpuyo dito sa Iloilo. Ako mo'y gihimong sinaligan silang mga anak. Nya ako mo'y murag nagkontrol sa budget silang mga anak. Diri gihat agi ang kwarta, ilang budget tanan. Muna nga inana ang akong sitwasyon. Unya usa sa ako ang nakita sa akong pagpanarbaho, wala ilayo sa Ginoo ang iyahang tabang. Tungod kay ang akong nahinumduman mao ni dili gyud nako kalimtan nga doon ako'y kadasig sa pag-adtog simbahan. Mao gyud nay usas mga pinaka importante nga mabatasan sa tao. Kanang pag-adtog simbahan dili gyud na dapat kalimtan. Na may panahon nga maluya, pero kung naay balang espiritu, mura bitaw ka og kana bitaw magmahay, daghan kay kang bation nganong wa ka kasimba. Mura ba bitaw og guilty ka? Nya ang solusyon day ana, muduol kas Ginoo og mga igpasaylo. Lord, tabangi ko nga dasigon ko nimo sunod Domingo nga di na gyud ko mapakya sa pagdaig nimo. Muna nga sa ako ang sitwasyon mga kaigsonan, akong nakita nga naagyoy kalahian. Kumbaga sa sitwasyon sa kahimtang o kalisod, muingon ko nga nakit-an og nasinatian ako ang tinuod nga tabang sa Ginoo. Sa panahon sad nga gibuhat gyud diha ang gisulat sa Dios nga nagsulti nga sulay ko ninyo. So sa dili pa gyud nako no kanang hisgutan ang tanan kay dili man gyud nako mahisgutan ang tanan nga mga kanang nasinatian nako unsa gyud kalisod ibin sa ako ang mga ginikanan nga maluoy gyud ko nga maglantaw sa naong sa akong mama. Muhilak to siya. Na sometimes nga murag mawili siya sa karabaw, mawili siya sa baka. Nasa'y panahon nga mawili sa siyuta kay may na lang tong tanom-tanuman nilag mga salagon kay kusog mami kay mananom sa una. Kanang mga kamunting kahoy kuan ko na iniktarya ko na among tanuman. Ang uban anha mo hangyo mupalit og kanang tinarong nga kamunting kahoy. Bisol. Wala pa may kanang negosyante ka sa una. Ang amurang mga kaila mamalit para ilang ikonsumo. Kay may nalang kuno kanang isagol-sagol sa bugas. Anang sa tawag ana ni
nalimot ako unsay tawag anang kanon nga butangan og balanghoy. Nalimot ko ana unsa toy ngalan. Unya muhilak tos mama, muhilak to akong mama, mawilit sa mga butang. Pero dili siya ka pugong kay mao lagi na sa gipa eskwela. Og nakabalik kog eskwela kanang nagworking na gyud ko. Kanang nagworking na ko diri sa Cebu. Working student ko, nag-eskwela ko diha sa Abiliana, diha ko ni-graduate og high school. Muna nga akong nakita mga kaigsunan, kang kung naag ka diha sa pagpangalagad sa Ginoo, di ka niya pasagdan. Di ka niya kalimtan. Di ka niya biyaan. Dili malimot ang Dios sa panahon nga morilis siyang panalangin. Ang aturong hisgutan mga kaigsunan, unsaon aron unsay ang ay buhaton aron muuswag ka diha sa imong pagpanarbaho. Naabay tao sa Biblia nga nagmauswagon diha sa pagpanarbaho. Daghan kayo mga tao nga nagmauswagon diha sa ilahang pagpanarbaho nga ang ilang ngalan makit-an diha sa Biblia. Atong makit-an diha sa kinabuhi ni Daniel. Si Daniel, grabe ang pag-uswag. Si Nehemias, niuswag pod si Nehemias. Kung ato pong hisgutsan si Ruth, nanarbaho si Ruth mga kaigsunan, nagmauswagon pod siya. Unya, atong makit-an yun diha nga ang pinakayawi nga gisgutan nga pamaagi sa kinabuhi sa mga tao nga na mauswagon sa ilang pagpanarbaho kanang pulong matinud-anon. Matinud-anon sila sa Dios. Ang taong matinud-anon dili gyud na mubuhat og sala. Like ni Jose, pero kapila naman nato hisguti ang kanang mga tao nga nagtrabaho labi na gyud sa kinabuhi ni Jose, arita sa gitawag negosyante. Kanang magnegosyo ka, kuana siya kanang kung miingon kung ang uban pasultihon, stress about negosyo. Miingon pa ng uban, hiyas-hiyas lang yun na siguro pastor. Linya-linya ra siguro yun ang tao. Ang tinuod mga kaigsunan, kung muingon tang linya-linya, ang tao nga dili ganahang mo trabaho, dili pod ganahang mo negosyo, murag wala gyud ganahan ba? Adi na pod siguro na linya kanang way trabaho, kumbaga kanang mga tapulan. Di po na linya siguro no? Ari kuno ta sa kuan kanang negosyante. So ablihin yung Biblia, doon na ba'y negosyante nga gipauswag or nagmauswagon samtang nangalagad siya o samtang ning tuo sa Ginoo? Uniun sa poy atong makit-an diha nga pwede na tong makuhaan og pagtulunan nga mahimo na tong panag-ingnan o sundon sa ato ang pagpaningkamot or kaha pagnegosyo. Diha sa Buhat Kapitulo 16, nindot siya kay nanay ni sa panahon ni Apostol Pablo, kining mao nga istorya. Buhat Kapitulo 16, unya sugdan nato diha sa bersikulo 11, humanon nato diha sa bersikulo 15. 5 ka bersikulo. Ang gihisgutan dinhi ang pagkakabig ni Lydia didto sa Pilipos. Sige, ato ning sugdan, og ako nagtuo nga inyo nang giablihan ang inyong Biblia og magdungan ta sa pagbasa niini. Ingon dinhi, busa mibiya kami sa Troas sakay sa linayagang sakayan og midiretso sa Samotracia og sa pagkasunod adlaw ngadto sa Neapolis. Gikan dito miadto kami sa Filipos, ang ginadak-ang syudad sa distrito sa Macedonia, nga kolonya usab sa Roma. Nagpabilin kami pipila ka adlaw ni adtong syudara.
Sa adlong ipapahulay, migawas kami sa syudad ug miadto daplin sa suba kay naguna-una man kami nga didto may tigumanan sa mga Hudyo alang sa pag-ampo. Nang lingkod kami og nakigsulti ngadto sa mga babae nga nagtigom didto. Usa ni adtong namati kanamo mao si Lydia nga taga Tiatira nga namaligyag panapton nga dagtong pula. Mahadlokon siya sa Dios ug ang Ginoo nag-abli sa iyahang kasing-kasing aron pagdawat sa mensahe ni Pablo. Gibunyagan siya og tibok niyang panimalay. Unya iya kaming gidapit diri kamo abot sa akong balay kung giisip ninyo ako nga tinuod nga magtotoo sa Ginoo ug wala gayud siya pabalibad. Dalaygon ang Dios magpanalangin sa matagusa nga makadungog makabati sa mga pulong nga ato karong hisgutan. Palihog ko sa pag-share sa ato nga programa ngadto sa inyo mga kaila labi na gyud sa inyohang pamilya. Minaw sa tag-usa ka awit magalangit dad ako Ginoo diri sa atong programang Pulong Mong Kinabuhi Ko. Dad ako Ginoo sa dapit nga anak ka sa imong tiilan pagayok buan ug halaran ka ihalad ko kanimo sugog mga tinguha ko paminawa kini maamo mahong dayeg ug uni. Okay no, ato ron ning tiwas ning awita human sa mga pulong sa Ginoo nga ato rong paghisgutan. Okay, kini si Lydia mga kaigsunan, kung imong tan-awon diha, kugihan siya nga trabahador. Number 1 usab siyang negosyante. O niya, dili lang small business woman o businessman iyang pamilya, kundi kuan siya kanang dako siya nga negosyante. Imong makit-an diha nga namaligya siya og mahalon nga dagtong pula. Kanang mga dagtong pula, mahal kay na siya. Kung imong tan-aw na siya sa panahon sa time sa mga apostoles like ni Apostol Pablo, ang makapalit lang sa dagtong pula katurang mga kwartahan, mga dato kumbaga sa atong panahon karon. Moingon ta nga si Lydia usa siya ka taong nagmauswagon tungod kay negosyante siya nga matinud-anon. Imo makit-an nga matinud-anon si Lydia. Usa gyud na kayawi kanang pulong matinud-anon. Usa na siya kayawi sa blessing. Timan kanang pulong matinud-anon, usa gyud na siya ka pulong nga ampinganan. Kinahanglan sa ato ang pagtrabaho, sa atong pagnegosyo, bisan asa ta mga kaigsunan, kanang pulong matinud-anon, dili gyud na dapat kalimtan. Buti pasabot, kinahanglan puy-an nato dapat kanang pulong matinud-anon. Kay bisan asa ka manarbaho mga kaigsunan kung matinud-anon ka, mahimo manggug kang kapiyalan, kasaligan ka ba? Makasalig ang amo nimo, makasalig ang imuhang kaila, higala, o bisan kinsa nga tao. Pag nakaila, nakatugad nga matinud-anon ka nga klase nga trabahante, klase nga negosyante, dili sila mabalaka. Sa imo nga pagpanarbaho, timan ini siya, dad-ani kining kinaiyang matinud-anon. O kaha sa imong pagnegosyo, dapat matinud-anon. Kini si Lydia matinud-anon gyud siya. Muing kong matinud-anon mga kaigsunan, kay una sa tanan, seryoso siya Seryoso siya. Namati lang siya pero grabe siya nga kana bitawng nakadakop sa mensahe sa Dios. Kung imong lantawon, abli ang iyang una-una, abli ang iyang kasing-kasing sa mga pulong sa Ginoo. O niya, kung imong tan-awon mga kaigsunan, imong makit-an nga giatiman niya ang mga alagad sa Dios. Nagmauswagon siya. Ako pong nakit-an mga kaigsunan nga moingon ko nga kini si Lydia nga usa ka negosyante nagmauswagon tungod kay naa say kaugalingong balay.
Uy, daghan kayo mga negosyante nga hangtod karon wa pay balay. Daghang mga trabahante nga hangtod karon kanunay rang nangabang na atuod sa apartment pero dili ilaha. Kanunay sila nga nangabang, buti pasabot wala sila'y kaugalingong balay. Pero kung imong tan-aw ni si Lydia, niuswag yun siya, nagmauswagon yun siya, kay kung imong tan-awon pod ang Biblia mga kaigsunan, gikan yun siya sa kaning Tiateria, nga taga-Tiateria nga namaligyag panapton nga dagtong pula. Nganong gi-emphasize man yun dinhi nga dagtong pula? Kaysa ako nang gikaingon ka ng dagtong pula, ang mga dato o ang mga kwartahan ray makapalit ana. Mahal kaayo na siya sa ilang panahon. Unya kanang Tiateria dili na basta-basta nga dapit. Grabe na kamauswagon nga dapit mga kaigsunan kung imong lantawon ang kahimtang sa panahon ni Lydia. Unya imo pong makit-an mga kaigsunan nga si Lydia, nahimo siyang instrumento, kumbaga, nagamit ang iyang negosyo, ang iyang abilidad, ang iyahang unsay naa niya, nagamit aron masuportahan ang trabaho sa mga apostoles. Una sa tanan mga kigsunan, tanawa rago dinhi, naasay kasing-kasing sa pag-agni o pagdapit. Unya iya kaming gidapit, diri kamo abot sa akong balay. Nasiyay balay. Kung giisip ninyo ako nga tinuod nga magtotoo sa Ginoo, wala gayod siya pabalibad. Kini si Lydia mga kaigsunan, dali kayo siya nga kana bitaw nga mi-response sa gikinahanglan sa mga apostoles. Wala. Kung imong lantawon mga kaigsunan, ang walay sa mga apostoles, mahitungod yun sa gospel, mahitungod sa kaluwasan. Unya, imong makit-an nga ang walay sa mga apostoles, giapil yun ang gitawag bonyag, bautismo. Kaya nga nung nagpabonyag man si Lydia. So grabe po ka-importante kining bautismo. Unya, mauna hinungdan mga kaigsunan nga kung imong tan-awon sa dapit nga diin nagwali ang mga apostoles, nagwali og nagsangyaw si Pablo mahitungod sa pulong sa Dios, sa mayong balita mahitungod sa kaluwasan sa tanang mga tao, daghan nga mga tao nga iyang giwalihan, daghang mga tao nga iyang gisangyawan, pero kini si Lydia nga naminaw, dali kayo nga may response sa panginahanglanon sa mga apostoles. Tinuod na. Dili na mistil pa nga kung imong lantawon ang ubang mga magwawali mo ingon nga padungog-dungugan, isa pa mo response. Na may mga tao nga mga kaigsunan hapit na lang hangyuan, hapit na lang yun hangyoon. Apan tungod kay doon na may limitasyon ang kumbaga doon na may kami mga magwawali like ni Apostol Pablo. Kung imong lantawon mga kaigsunan, si Apostol Pablo, ingon pag yun siya nga, bisan kung doon na sa'y katungdanan sa paghulat, apan wala to niya tagaig gibug-aton nga mautoy mahimong babag sa iyang pagsangyaw sa mayong balita. Wala sa'y gipaabot nga sohol para isangyaw ang mayong balita, kumbaga. Mao na iyang buti pasabot. Kung imong lantawon sa sitwasyon nga si Pablo nagwali, daghan kayo ang mga naminaw. Pero si Lydia ang unang may response sa needs sa mga apostoles. Gikan gyud si Pablo sa biyahe. Unya, kung maghisgot ganig pagsangyaw sa mayong balita, dili na basta-basta. Dili na sayon mga kaigsunan. Nakita ni Lydia nga nagkinahanglan silang pahulay.
Si Lydia, mga kaigsunan, miagni kanila. Lahos mo sa akong balay. Lahos mo sa akong balay. Diri mo mag-abot. Ya kabalo ba mo, mga kaigsunan, kung doon na kay bisita nga imuhang papuyon? Daghan kung mahimo tanan pwede gyud kinahanglan gyud nimong i-adjust. I-adjust nimo ang imong mga anak, i-adjust nimo ang tanang panglihok-lihok, tanan. Para matagaan nimo atensyon ang imong mga bisita. So dili basta-basta ka nang mo papuyo kag mga bisita. Tinuora lang, mga kaigsunan. Pero si Lydia, naasay kalipay sa paghangyo. Gani, dili gud siya magpabalibad. Ingon si Lydia nga, diri ka mo abot sa Ginoo. Ug matod pa ni Pablo, wala gud siya magpabalibad. Nya kung imong lantaw ni si Lydia, miuswag ni siya. Dili lamang sa kahimtang, dili lamang sa tunan nga gipakita diha nga pamaagi nga angay natong kana bitawng i-partner sa atong pagtrabaho, sa atong pagnegosyo. Walay lain ang angay natong i-partner nga mensahe nga gikinahanglan gyud natong gamiton kanang pulong matinud-anon. Pangutan-o nato ang atag-sa-tagsa nato kaugalingon. Sa imong pagpanarbaho matinud-anon ba ka? Dapat dili lang sa usa, duha, pipila lang nga diin dito ka magmatinud-anon. Dapat kumbaga kung matinud-anon ka sa tanang dapit sa imuhang kinabuhi. Kung miingon tang tanang dapit, dili lang sa imuhang amo. Dapat sa imo pong isig katrabahante. Labi na matinud-anon sab ka diha sa imong pamilya. Naamanggoy mga tao nga nakapokus lang sa iyang pagkamatinud-anon didto sa iyang agalon. Pero sa iyang isig katrabahante, dili na siya matinud-anon. Maunay angay natong tutukan, hisgutan, susihon, utingkayon, eksaminon sa atong kaugalingon. Matinud-anon ba ka sa imuhang amo? Pastor, wala makoy amo kay nagnegosyo ko. About sa seminar, kani seminar man ko about sa negosyo, about business. Kabalo ba mo kanang amo kung kanang magnegosyo ka? Ang uban mo tubag kung kinsa ilang amo kung magnegosyo, maingon sila ang kwarta daw. Kay kung wala daw ang kwarta, di kuno sila maka-negosyo. Ingon pod ang nagseminar namo, sayop ka. Ang amo nato kung magnegosyo ta, ang atong mga customer. Kung magnegosyo ta, dapat matinud-anon ta sa atong matag customer. Dili kay basta-basta lang nakapahalin, pero daot og dunay diferensya diay ang imong items. Ilad na siya nga klase nga pagbaligya. Unya ang Dios nga nagtan-aw ana masakitan. Labi na kun alagad og nagtuo sa Dios ang tawo nga nakapalit sa imong negosyo. Unya unsa may imuhang anihon sa unahan, bisag unsaon nimo og pagpangayo og panalangin, sirado ang panalangin tungod sa imong gibuhat. Mana nga kining pulong matinud-anon, mao ni pinaka number 1 nga i-partner sa atong pagtrabaho, sa atong pagnegosyo, bisan asa nga buluhaton sa ato ang kinabuhi. Dapat dili lang sa usa ka parte bahin sa atong kaugalingon, diha ta lang magmatinud-anon, dapat sa tanan. Kung matinud-anon ka sa imuhang mga customer, dapat matinud-anon sad ka sa imuhang mga trabahador, sa imong kaugalingon o sa imong pamilya. Matinud-anon ka sa imong bana, matinud-anon ka sa imuhang asawa,
matinud-anon ka sa imong ginikanan o sa imong mga anak o kaha sa imong mga igsoon. Ang pulong matinud-anon mga kaigsuonan, usa nga gibantayan ana nga pulong kanang pulong disiplina. Timan ang pagpaningkamot mahimo na siyang walay pulos kung walay gitawag disiplina. Ang disiplina mga kaigsuonan usa kini kadako kaayong katabang. Moingon ang katabang partner sa imuhang pagpadayon sa pagtrabaho o pagmanegosyo aron ka mo uswag. Dili nimo makit-an, dili gyud mahitabo nga mawagtang ang disiplina anang pulong matinud-anon. Kung naagani ka sa pagkamatinud-anon mga kaigsuonan, disiplinado ka. Disiplinado ka sa paggamit sa tanan. Dili lang sa kwarta, lakip sa oras. Kay kung miingon kang matinud-anon, disiplina kaayo ka sa oras Oras sa pagtrabaho, trabaho gyud ka. Kay matinud-anon man ka. Di man ka pwede nga moingon kang matinud-anon unya way disiplina. Number 1 nga atong makit-an sa kinaiya sa tao nga matinud-anon kining pulong disiplina. Disiplinado gyud ta sa oras, sa tanan. Dili kay nanikas kas oras, nanikas kas lihok. Usanas makapasira sa panalangin. Mahinungdan nga muingon siguro nga giblis ka karon, kwartahan ka karon, pero timan ini ang imong gibuhat imo gyud ang anihon. Timan dili kita mo'y tag-iyas panahon. Pwede na tong gamiton ang panahon, pero dili tanan nga panahon atong mapanag-iyahon. Timan gyud na siya. Ang tao nga matinud-anon, una sa tanan, disiplinado. Dili sa nimo makatunan ang disiplina kung wa kay plano sa kinabuhi. Kana bitaw naamanggoy mga tao nga moingon nga sa madawat lang gud, sa maabot lang. Kung nagnegosyo ka o nagtrabaho ka, dapat kabalog yun ka kung unsay mo abot nimo. Dili pwede mga kaigsuonan nga muingon lang ta nga kana bitaw ug unsay naa dawaton. Siguro moingon ta nga maayo ra gyud ka ika nga tao. Pero pangustaha ko no, kung sige na lang yun kakalakansi, makadawat makaha ka. Di kaha ka kapuyon, di kaha ka madiskurahe, magamit pa ba kaha nimo kanang sagdi lang kung unsay naa dawaton? Dili man na siya pwede mga kaigsuonan nga naman. Gawas ko na ningkamot ka, unya sa imong pagpaningkamot, gisulayan ka. Pero timan likod sa mga pagsulay, kung magpabilin kang maningkamot, mawagtang yun na kana bitawng kapakyasan. Mahilis na siya. Muabot gyud ang panahon nga ikaw mismo makakita nga gipauswag gyud ka. Timan mga kaigsuonan, ato ni siyang klarohon kining pulong disiplina. Kining disiplina pinakaimportante ni siya sa matag tao. Kung makakadungog ka nga kanang tawhanan disiplinado, uy ampinganan na siya nga klase nga tao. Nganuman,
Kay kung imo na siyang ampingan, daw giampingan usab kas Ginoo. Imo na siyang matiman. Mo na nga, kung imo tan-awon ang kinabuhi ni Lydia, si Lydia mga kaigsunan, kung imo na siyang subayon ang iyang historya bitaw, ang iyang balay nahimong tigumanan. Ang iyang puy-ana nahimong tigumanan og nahimong ampuanan. Kumbaga, ang mga tao nga mutuo didto magtigom sa balay ni Lydia, kuyog sa mga apostolis nga magdaig sa Dios. So nahimo nga source ang ihang negosyo. Mao nang niingon si Apostol Pablo bitaw dito sa sulat ni Timoteo nga, Timoteo, kanang pasidani ang mga dato na dili sila mapahitason. Hinuon gamiton nila ang ilahang mga bahandi sa pagtabang o sa pagpadayon sa pagtabang kaysa ilahang pagbuhat nini na makatigom silang bahandi nga dili gayod mapukan. Ya, si Jesus mingon nga, hayaw mo pagtigom og bahandi sa langit, adiri sa yuta, kay daghang kawatan, tulisan, daghang anay, nga muguba og mupasipalas imuhang mga tinaguan. Pagtigom hinuon og bahandi sa langit, sa unsang paagi, diha sa pagpadayon sa pagtabang. Unya diri sa atong programa, gipahinumduman usab tas Ginoo kon kinsa pod ang angay tabangan. Para ang imuhang pagtabang dili mahimong kawang. Kinsa pod ang angay nimuhang hatagan para ang imong sakripisyo mubunga gyud siya. Sige kag tabang, sige kag hatag, pero ang imong gihatagan tapulan na ikayo. Ni samot hinuon ka tapulan kay nagsalig sa imong tabang. Ang imuhang sakripisyo walay pulos. Wala say maani, wala say kumbaga kanang padulngan. Mangandoy kag balos, nagtinguha kag kanang ganti, pero daw samas lang damgo lang ang tanan. Kay di nimo na masinatian. Kon sayop ang imong pagtabang. Ngunang speaking about pagtabang, kinahanglan kag kaalam. Kinahanglan ka og giya. Og ang bugtog nga mo giya nato niana ang balang espiritu. Munang sa atong kinabuhi mga kaigsunan, dili gyud nato pasubon ang balang espiritu. Dili nato tugutan mga kaigsunan nga makasala ta batok sa espiritu. Kinahanglan magpabilintang magpuyo nga balaan, magpabilintang magkinabuhi nga maayo, matarong atubangan sa Dios, sa mata sa Dios. Para makapamuhat o makagiya kanunay, makatudlo o makapahinumdom kanunay ang balang espiritu kay mao ni trabaho sumala sa gipakita ni Jesus Christ sa gisulat ni Apostol Juan diha sa Juan 14:26. Nga ang espiritu mao ni mutudlo og magpahinumdom sa mga pulong nga gisulti ni Jesus Christ nga mao gikinahanglan natong subayon ikinabuhi sa tong pagpuyo sa kalibutan. So kini nga pulong disiplina dapat na practice nato na disiplinado ta. Una sa tanan sa atong kaugalingon. Disiplinado ta sa paggamit sa tanan, especially sa gadget. Dili nato abusaran ang atong kaugalingon. Dili nato kana bitawng mura og kanang gipaantos, gamiton nako ng pulong gipaantos. Daghang kay mga taong wala kay kabantay anay. Nga gipaantos nila ang ilang kaugalingon sa cellphone. Gipag-antos nila ang ilang kaugalingon sa mga gipangtan-aw diha nga wa sila'y
kapadulngan bitaw, wala sila'y nakatunan. Murabag palabay sa oras na lang, patay oras lang ba? Unya, wala. Murag galantaw ra ka og damgo. Kana bitaw maglantaw ka og mga video diha sa cellphone nga igo ra kang malingaw. Unya, pagkahuman, murag back to zero ra gyapon. Wala kay nakatunan ba? Unya, pila ka oras, balik na pug ka lantaw cellphone. Sa usa ka adlaw, kapila ka mo lantaw cellphone. Unya, pagkahuman, murag wala ra, murag kag nagdamgo ra. Kabantay mo, anak. Haskang kadaghana gyud nga oras nga nausik. Kung mulantaw gani kag cellphone, dapat duna kay gitun-an. Naa kay gisugdan. Kung naa kay nagtan-aw ka sa mga video diha, dapat gidisiplina nimo ang imong kaugalingon. Tan-aw nimo, pangutan-on nimo nga kung ako ning tan-awon, duna ba koy makatunan. Unya, ang akong nakatunan kanus apod nako ni sugdan. Unsaon po nako pagsugod? Kay useless man pod ang atong nakatunan kung dili nato buhaton. Wala man po na'y kapuslanan. Nakakaton ka, pero wala po nimo buhata. Usahay mga kaigsunan, maingon ta nga, kana bitaw nga, usik. Kayo ang panahon, nga atong makitaan nga ubang mga tao nga, nag-usik-usik lang sa oras, pero usahay, mao ni wala nato kay mabantay, nga kita po di ay number 1 nga nag-usik-usik sa panahon. Pagkadaghan na siguro nga mga tao nga nagtutok sa cellphone. Murabag nakig-communicate sa mga wala nila kailhi. I hope inyo nakuha ang mensahe nga ako karong gi-share kanang gipahinumdom. Ang Dios naghatag og mga idea o pamaagi aron makapangutana ta, makatugkad ta kung unsa gyud ka kana bitang kaampinganan ang time sa atong pagpuyos kalibutan. Timan kung unsay atong gibuhat karon, ato nang anihon. Kung wa kay gibuhat, wa gyud kay anihon. Doon na di kay maani, igo ra kang mulantaw, wa kay nahimo. Kung doon na kay nakatunan, doon na kay nakitaan, wala ni mo buhata, pangutana, mo resulta ba na? Dili oy. Mo resulta, pastor, kaluya sa mata. Labi na kon games ang imuhang gikalingawan, dako kay nag-epekto sa atong lawas. Muna nga, kining pulong matinud-anon, number 1 ana, disiplina Sa imuhang pagkakristohanon, o sa atong pagkakristohanon, matinud-anon ba ta paggamit sa oras nga gikan sa Ginoo? Timan ang oras, dili kita mo'y nagama. Dili kita mo'y kana bitawng nagbuhat sa panahon. Matagpitik sa orasan, dili ta makagama para atong pulihan. Mataglabay sa panahon or matag-adlaw, dili ta kagamag adlaw para ato ang pulihan. Ang adlaw nga diin ato nang nausikan. Munang kanang mga istorya sa uban nga dili lang usa ko kasimba kay ako sang hulmon, binugo na siya nga klase nga panghuna-huna. Wala na siya kapamalandong nga ang tinuod di ta pwede kailis sa adlawng Domingo. Kay di ta kahimo gama og laing Domingo. Wa tay laing ikapuli ana. Munang kung doon na may mga tao nga moingon nga
Di lang ko sa musimba, ako lang hulmon o sa ron. Ilisan lang na ako na, mamawi lang ko sunod Domingo. Ha? Mga kaigsunan, inani ni siya. Ang tanang butang, doon na siya'y kaugalingong panahon. Maubitaw ng gisulat yun diha sa Biblia sa Ecclesiastes Kapitulo 3. Tanan, na ay panahon. Na ay panahon mga kaigsunan nga mo relax ka, gamita nga mo relax ka. Na ay panahon nga matulog ka, gamita nga makatulog ka. Na ay panahon nga kanang magtuon ka, magampo ka, tanang butang sa kinabuhi sa tao, doon ay panahon. Dapat naatay disiplina, ana. Kung naagyod tay disiplina, mga kaigsunan, makit-an ta sa Dios nga matinud-anon tas tanang panahon. Tanang oras, tanang gotlo sa atong kinabuhi. Unya, malipay ang Dios nga magtan-aw nga kasaligan ta. Unya, dunay saad si Jesus Christ nga kung kasaligan ka, mas saligan pakas uban nga wala nimo. Munang kabantay ka nga, kung matinud-anon ka, damor kang i-bless, damor kang pauswagon, damor kang palambuon, kung matinud-anon ka. Ang Dios mihatag og mga kanang panahon nga kita sulayan. Gihatagan tag mga idea nga para mahimutang ayaw ra sila inak. Mahimutang kana bitawng kapiyalan. Sulayan ta. Sa butang nga para sa Ginoo. Usa ka kanang usas mga problema gyud. Daghan kayo mga Kristohanon nga weak kayo ana. Kanang gipakita ni Jesus o gipakita sa Dios nga sulayan nato ang Dios. Sulay ko ninyo. Daghan kayo mga tao ana nga weak kayo sa pagbuhat. Tungod kay nagbasag Biblia pero naminaw dili gikas Biblia. Mo na nga ang nawagtang anak kabalo ba mo disiplina. Pag mawa ang disiplina, mawa ang pagkamatinud-anon. Pag mawa ang pagkamatinud-anon, lisod na nimong masinatian ang pagkamatinud-anon sa Dios. Unsa may buti pasabot? Dili siya may tinud-anon kung dili pug ka mahimong matinud-anon. Inani ni siya. Ang Dios matinud-anon sa tanang panahon. Unsay buti pasabot aning pulong matinud-anon ng Dios? Matinud-anon siya sa iyang mga pulong. Matinud-anon siya sa tanan niyang mga mensahe. Walay pulong mga mensahe nga iyang pakyason. Mo nay gipakita anang pulong matinud-anon. Puti pasabot kung matinud-anon ta siya mga mensahe, mahitabo gyud. Masinatian gyud nimo ang resulta sa iyang mga pulong. Muna niingon si David nga diha sa Salmo 18:25. O Ginoo, matinud-anon ka ni adtong matinud-anon kanimo. Ug maayo ka ni adtong hingpit. Og maayo ka ni adtong hingpit. Dapat kanang hingpit mga kigsunan, dili po nato na makit-an nga hingpit ta. Kuha po tayo disiplina. Muna diri sa ato ang kinabuhi, dapat katuna nato kanang gitawag disiplina. Importante kana siya. Unya, diha sa pagpanarbaho, diha sa pagnegosyo, sa pulong matinud-anon na diha ang tanan disiplina. Unya, kining disiplina dapat sad mga kaigsonan naa jud pug kay mga plano og insakto nga pagpangandam.
Munay kuyog yun, disiplina, plano. Kay dili man na siya pwede makapangsyon ang disiplina kung wa kay plano. Nagani kay plano, hatagi og disiplina. Na kay plano, for example, na kay plano nga mutukod, manarbaho ka og 3 ka tuig para makatukod kag balay. Unya kay wa man kay disiplina sa imuhang kaugalingong gusto. Hala pangibog, hala palit. Niabot ang panahon nga dili na gani makaapas ang sweldo sa imuhang maibgan, mapugos na kag advance. So unsa man ang CE, unsa man ang advance, kanang cash advance, utang na na. Hinumdumi si Solomon nga kung asa gani ka nakautang, tuwa ka na ulipon. Buti pasabot, under na ka sa ihang desisyon. Kumbaga, kanang word na ulipon, kung imo na siyang i-translate sa English, na slaves na slave na ka ana, kanang wala na kay kagawasan, kumbaga gawas kung imo na siyang bayran. Sumuna nga, kabantay mo, daghan kaayo ron nga nagtrabaho, mga dagko kay sweldo, pero pagkadagko apong utang. Tigyo ko mo ingong pasensya kung naigo mo ani. Kay nganong dagko mog utang, nga dagko mo ta mog sweldo, kay wa mo'y disiplina. Nawagtang ang inyong pagkamatinud-anon sa inyo palang kaugalingon. Nahanaw ang inyong mga saad. Murag daw sama lang sa damgo ang tanan. O niya, kabalo ba mo ka ng mga taong apiki? Sa panahon nga apiki na kaayo sa imong mga saad, daghan na kaikang mga rason. O niya, dili kasagaran ra ba ang pasanginlan ang kaugalingon, kundili ang mga sitwasyon. Ngawa mo ta na'y kalabutan sa imo raman nagsugod tanan. Mauna nga, dapat mga kaigsunan na kay plano. O niya, ang plano matud pa sa Biblia, kanunay nimo nang itugyan sa Ginoo. Kay pwede ta kitay magplano, kitay maglaraw, pero naa sa Ginoo ang tanang kalampusan. Naa sa Ginoo tanan. O niya, kanang plano, naagyod na ang pagpangandam. Dili pwede nga na plano pero wa ka mangandam. Dili lang sige og plano pero wala mangandam. Naakay estratehiya kun unsaon pag kana bitawng pagpabilin sa imong plano. Kay pwede man kang magplano karon pero ang imuhang aksyon gawas na di ay kaayos mga plano. Kabantay mo nga na ay mga tao nga grabe ka pulido kay mga plano. Pero nganong wala man mahitabo? Kay ang iyang aksyon dawi siya nga mogamit sa unsay naa niya, wala matumong sa iyang plano. Wala niya subaya ang iyang insaktong estratehiya. Mao na nga importante kaayo nga kung naa kay plano, naa kay pagpangandam, o niya, imo na siyang tan-awon pila ka tuig. Doon na say, kumbaga, deadlines. Doon na say mga time nga, pwede ni mo na siyang limitan. Nga anak ragyong, banaon ni mo, o niya, mo na imong ihangyo sa Ginoo, mo ni imong ipangayo sa Ginoo nga, Lord, 2 years, makatukod na kong simbahan. Daghan ka ayron nga maay mo wali. Daghan ka ayron nga maayong mo yawit. Tungod sa pagkamaayong mo wali, tungod sa pagkamaayong mo yaw-yaw, wala na sila'y nahimo. Gawas na lang sa pagpangumpara sa ilang nakatunan ngadto sa uban. Ang resulta, sila mo'y namaayo, ang uban sayop. Kabantay mo diha sa social media, grabe kaayo silang muangkon nga sakto. Ang uban diha puro mga sayop.
Pero wala, kung imong tan-aon, wala sila'y na buhat kaysa mga tao nga ilahang gi pasangin lang sayop. Daghang kay mga tao na usab, daghang kay mga taong na bag-o kaysa ilang sitwasyon nga nagpatuong insakto. Nganuman, tungod kay grabe na sila kana bitawng nakapokus sa ilang kaugalingon, wala na sila makapokus sa unahan. Dapat sa atong pagpangalagad mga kaigsunan, dili na to kalimtan ang atong focus langit. Langit dapat nakapokus tas langit. Dapat dili sa tanang mga butang. Like ni Lydia. Yes, negosyante si Lydia. Pero mintuos siya sa pulong sa Dios nga giwali ni Pablo. Munang wala siya sayangi sa tanan nga naa niya. Kung imong lantawon mga kaigsunan kanang muatiman kag mga tao, labi na gyud sa mga lagad sa Ginoo, grabe na kadagko ang sakripisyo. Sacrifice na siya. Gani, grabe gyud ang iyang kadasig ug dili siya pabalibad. Pangutana, ato ba nang makit-an sa atong kaugalingon? Sa inyong kaugalingon, kalipay ba ninyo ang pag-atiman sa mga magsasangyaw? Sa mga magwawali? Hinumdumi kung kalipay ninyo, nakit-antas Ginoo. Kung nakit-antas Ginoo mga kigsunan nga mauni ang ato ang kalipay sa pag-atiman sa mga alagad sa Dios like ni Lydia, hinumdumi damor kang pauswagon dili lang sa material nga butang, kundili lakip sa imong pagpangalagad. Tan-awa ra gud ang Pinoy-ana ni Lydia mga kaigsunan, nahimo siyang house church. Nahimo siyang balay alampuanan, balay tigumanan mga kaigsunan sa panahon sa mga apostoles. Inana ang kanang nahitabo sa pagpangalagad ni Lydia sa atong buhi nga Dios. Now, how about sa ato ang pagpangalagad? Uy, daghan kayo mga Kristohano, nagbalhin-balhin na lang og simbahan. Ang nagkaproblema, nagkabati ang kinaiya. Ang tao nga nagkabati ang kinaiya, pangutana, magkadako ba ang pultahan sa langit para niya? Uy, magkahinahinay sira? Hinumdumi, pagbati na gani ang kinaiya kasing-kasing sa tao, bati na usab na ang iyang mga pinulungan. Unya, ang atong Ginoo nagsulti nga ikaw ug ako hukmanta sumalas atong mga pulong. Ang mga pulong nga atong gisulti mausab ang gamiton sa panahon nga kita hukman. Unya, gantihan ta sumala sa atong gibuhat, sa atong nahuman, sa atong natrabaho. Muna nga, kung imong lantawon, si Lydia, gipauswag siya. Una, number one nga akong nakita nga gipauswag siya, kay ang iyahang balay nahimong tigumanan. Permiro nahimong abutanan sa mga apostoles. Tanan nga mga gikinahanglan sa mga apostoles, nahimong source ang negosyo ni Lydia. Das usag yun na kapina kadako nga blessing ug wa nay makalabaw ana. Timan ina siya. Pero kon ang negosyo trabaho maoy nakaulang sa tawag ni mos Ginoo, that is not blessing. Dili na siya blessing. Usa na siya kadakong babag sa plano sa Dios sa imong kinabuhi. Dili na kabubuton sa Dios, pamaagi na sa ni Satanas. Kanang nagtrabaho ka, nagnegosyo ka, unya wala na nion nimo maalagari ang Dios. Nahimo kang hakog. Unya kabalo ba mo kanang pulong kahakog?
usa na equivalent na siya sa taong nagsimbag Dios-Dios. Ang mga taong hakog, ingon si Apostol Pablo, ang kahakog usa ka klase nga pagsimbag Dios-Dios. Unya kasagaran nga manghinungdan nganong hakog ang tao tungod kay nalabnan niya ang mga butang kaysa iyang pag-alagad sa Dios. So ang atong tan-awon karon mga kaigsunan kay nagsugod gyud diha sa kinabuhi ni Lydia kining pulong matinud-anon. Ato gyung makit-an mga kaigsunan, si Lydia matinud-anon kay siya. Unya muingon ko nga gipauswag gyud sa Ginoo si Lydia dili lang sa mga material nga mga butang kundi sa espiriton nga bahin. Una sa tanan, ang iyang balay na himong balay tigumanan, balay alampuanan. Gitawag siyang house church. Wow. Daghan kaayo rong mga taong magtotoo, nagdubli-dubli ang balay, pero wa gyud kagama og balay alampuanan. Pangutana, mangumusta ta sa panahon nga sila mo atubang unya sa Ginoo? Unsa may gipakita sa Biblia? Pananglitan, kung ikaw gipanalanginan sa Dios, gitagaan kag maayong trabaho, dako og sweldo, unya maayong negosyo, dakog income. Pero murag maguol ka kung maghisgot kag tabang sa simbahan. Murag ka og mabugatan, masakitan, masayangan kung maghisgot kag tabang sa panginahanglanon sa mga buluhaton sa Ginoo. Igsuon ko sa Ginoo, usana kadili maayong sinyalis sa imong pagpangalagad. Pero kung naa kay kalipay, kana bitawng malinawon ka, murag dili bitaw ka gukdon sa imong konsensya kay nakabuhat ka. Kalipay nimo ang pag-abag like ni Lydia. Tanawa ra gud, dili siya pabalibad eh. Nay mga panahon siguro sa atong kinabuhi makabungat ta og mga saad unya mangita tag mga pamaagi nga mabalibaran bitaw ta. Oy dili na siya maayo nga kinaiya. Dili na siya maayo nga batasan. Usa na siya kailhanan nga nalayo siya sa panalangin sa Dios. Pero ang tao nga dili pabalibad. Kay kung imo lang taon si Lydia mga kaigsunon pagkaninduta. Minaw sa tag-awit makalangit ato ning ipadayon. Dad ako Ginoo. Inigbalik unya nimo ayaw kalimti ania ako nagpaabot ka nimo. Dad ako Ginoo sa dapit nga anak ka sa imong tiinan pagayok puan ug halaran ka ihalad ko kanimo isog og mga tinguha ko paminawa kini maamo mahong daig ug huni. Dad ako Ginoo Mayong gabi ni Pastor Carmen Mahilom, wow kanindot kung sama ta ni Lydia ang atong pagkamatinud-anon, no? Talaygon ang Dios sa kinabuhi ni Pastor Carmen Pantigi diha sa Sudlon. Tanaw na to mga kigsuna, no? Ang tanaw na to ang verse kapitulo 16. Unya diretso ta sa kanang 14, 40. Naaman ta sa nagbasa diri sa 15, 11 to 15. Diretso ta sa kuan. Kanang diretso ta sa 40. Ingon din hinga
Busa ng gula si Pablo ug si Silas sa bilangguan ug nangadto sa balay ni Lydia. Gikakita nila didto ang mga kaigsuonan ug ilang gidasig sila ug unya namiya si Pablo ug si Silas. Kung imong lantawon mga kaigsuonan, si Pablo nag-abutan man to og ang iya mga kauban dito sa balay ni Lydia. Niabot ang panahon nga nabilanggo si Pablo ug si Silas. Sa dihang nakalingkawa sila, wala say lain-laing gi paulian kundili balay ni Lydia. Unya dito sa balay ni Lydia, dinhi gipakita nga bersikulo nga nakikita sila didto sa mga kaigsuonan, dili lang sa pamilya ni Lydia kundi sa mga kaigsuonan nga nagtiguman didto. Diha giklaro mga kaigsuonan nga ang balay ni Lydia nahimo siyang house church. Munang pagkanindot mga kaigsuonan, nahimong tigumanan. Sa ato nga kinabuhi, ato ning klarohon kining pulong matinud-anon. Kanus ama nato ni sugdan, asa man ta magsugod kining pulong pagkamatinud-anon. Like ni Joseph. Si Joseph nga kaigsuonan gipas-uswag yun siya kay matinud-anon siya. Si Ruth, si Daniel, si Job, mga tao nga gipauswag yun sa Ginoo. Ang imong makit-an diha kana yung matinud-anon. Mao ni pangutana, matinud-anon ba ka nga klase nga pagkakristohanon? Mahitungod sa time, mahitungod sa adlaw, adlaw nga para sa Ginoo, matinud-anon ba ka? Or mura og ikaw ra gyud nasayod. Hinumdumi, muani ra sad ka ana. Kung kanang gipakawala ra nimo bili ang adlaw nga para sa Ginoo, ang panalangin or kanang pamaagi sa Ginoo nga para sa Ginoo, isuon ko sa Ginoo, imo ra sa nang anihon. Unsay kahimtang nimo karon, resulta nas imong gibuhat kaniadto. Kung unsay imong buhaton karon, maunay maging kahimtang nimo sa malabot. Kanus aba nimo sugdan ang pulong pagkamatinud-anon? Number 1, sa imo gyud ang kaugalingon, magsugod. Unsa may imong gikinahanglan aron matinud-anon ka? Wa nay lain ang Espiritu sa Dios. Ang balang Espiritu mutabang na sa tao para ang tao nga nagtuog sa Ginoo magmatinud-anon. Lamang daghang kayong proseso. Sa gisulat ni Apostol Pablo sa Galacia, Kapitulo 5, sugod og 16, ang balang Espiritu dapat maghari siya kanunay. Aron maghari ang balang Espiritu, dapat dili nato tumanan ang atong kaugalingon. But ipasabot sa atong pagkakristohanon, naagyapoy panahon nga maibog ka. Dili gyud nato ikalimod. Pero sa panahon nga maibog ka, dapat imo na siyang rebukeon. Kung dili gani ka ka-rebuke, palayo sa mga dapit nga dili diha ka weak. For example, ikaw nga lalaki, weak kag mga babae. Oy ayaw adtoan ng mga kiblat-kiblat. Ayaw adtoan ng mga beer house. O kaha ayaw lantaw anang mga mall nga kanang gamay na lang ang gisampungan. Kay kabantay ka anang mga mall, mga kaigsunan, alang sa mga weak, ayaw mo anang adto. Adto mo anang kwarto nga diin mabati ninyo ang presensya ni Lord. Basa mo Biblia. Magpalig-on mo. Kamong mga lalaki diha, kitang mga lalaki, ibin kamo mga babae, samtang buhi pata, ang atong pagkatawhanon, gidaladala na siya. Kanang pulo nga patya og hukasa,
time na siya nga naghinulsulta ug atong isurrender ang tanan ngadto sa Dios. Munang dili na nato dapat to balikon. Katong atong gihubo nga daan nga pagkatao, dili nato na dapat sulubon. Para mahitabo na siya hangtod sa pag-abot sa Ginoo, did-an nato atong kaugalingon. Muna niingon si Apostol Pablo, paharian ninyo ang balang espiritu, ayaw tumani ang intinguha sa lawas nun nga kinaiya. Lawas nun nga kinaiya banang gisgutan niya. Ato raning tan-aon mga kigsunan sa Galacia. Ablihin ninyo ang Biblia. Diha sa libro sa Galacia. Galacia, libro na ni Pablo. Galacia kapitulo 5, versikulo 16. Nindot kay nga pagkasulti dinhi. Kini ang akong isulti kaninyo, pahari ang espiritu sa inyong kinabuhi. Sa inyong mga desisyon, siya dapat ang atong guide. Ang mga pagtulunan sa Dios may ato ang gisubay. Maghisgot ang kinabuhi ug ayaw tumani ang mga tinguha sa lawas nung kaibog. Diha giklaro mga kigsunan nga samtang kining atong lawas buhi pa, si Apostol Pablo naghisgot jud siya nga naagyoy kaibog ang lawas. Ikaw maibog kag butang. Uy, ay kung ina nga mulakaw ka, di ka mamili og isuot. Lain na sa tan-awon nga pati ikaw lalaki unya di ka mamilig suoton, moingon na lang kang gipatay ko na ang kaibog pastor. Wala na ko, di na ako mamili. Ala, pagsayal na lang kay di man dagay ka mamili. Uy, lain pud kaayo nga lalaki ka, magsayal ka nga. Mupili gyud ka. Ang uban gani, di branded pa man gani. Ang problema, mamili ka, wa po kay ikapili. Na kay gusto, di branded, Levi's, Jag, unsa pa na diha. Wa mo ko'y kwarta. Pangutana, maat ka nagpangutang. Siin na sad, maunay bantayanan kayo. Muna nga sa ato ang kinabuhi, dapat naasay na nagsubay ta sa plano ba? Yan ang kapangandam ta. Dili na to kalimtan ka ng pulong disiplina. Ayaw yun na kalimti ng pulong disiplina mga kaigsunan ko sa Ginoo kay mo nay pinaka-importante aron magpabilin ta diha sa pulong matinud-anon. So muna nga mga kaigsunan diha gyud sa atong kaugalingon magsugod ka ng pulong matinud-anon. Aron matinud-anon ta, walay laing makatabang na to, balang espiritu. Damor kang muhatag sa pakigsulti sa Dios. Damor kang muhatag og panahon sa Biblia, sultihan ti ka. Damor kang pauswagon. Kay kun ako mga kaigsunan nga Kristohanon nga simple lang nga dili mo basag Biblia, walay panahon sa Biblia, mga kaigsunan di ta magkaila. Tinuod, di ta magkaila. Malipay ra gyud ko nga yatagan ko gugmas pagbasag Biblia. Kay sa akong pagpamalandong sa una nga sitwasyon, pertig yung lisura kung way kwarta. Pero mas grabing lisura kung way Dios. Kay pwede man kang naay kwarta, pero wala kay Dios. Pero kung doon na kay Dios, di pod yun ka mahitabong hikawan kastanan. Muna nga, ang gipakita o gibilin nga pamaagi sa atong Ginoong Hesukristo, kanang Mateo 6:33, apan labaw sa tanan paharian ninyo ang Dios. Buti pasabot magpaulipon ta sa Dios, dili sa mga butang. Dili na to gukdon ang kalibutan o ang mga butang. Kundi gukdon na to ang pamaagi sa Dios. Unahon na to. I-priority na to, kumbaga, ang pamaagi sa Ginoo. Wala na'y makalabaw, ana. Labaw sa tanan. Unaha,
Paharian ninyo ang Dios og pagkinabuhi uyon sa kabubuton sa Dios. Og ingon si Jesus, tanang butang idugang raniya kaninyo. Sa panahon nga manginhanglan ka ana nga butanga sa unahan, wa pagani mo abot ang unahan, ang butang ni abot na. Mao nay tinuod. Og daghan kayo nga daghang mga time nga nakasinati. Gipasinati ta sa Dios. Mga kaigsunan nga naguna ang butang kaysa panahon. Wa pagani mo abot ang panahon, ang butang ni ana. Ang problema kanang niabot na ang panahon pero ang butang wala na. Like example kanang nagplano kag kasal. Niabot na ang pizza nga kaslunon ka pero wa kay kagasto. Kaysa wa pagani ang kasal, wa pay panahon sa kasal, pero grabe na naghinubra na ang gastuhonon para kasal pagkanindota na. Uy, daghan kaayo ron nga mga sitwasyon sa kinabuhi sa tao nga nahurot na lang ng panahon. Nilabay na po ang laing panahon. Wa pagyapoy, panalangin. Ngano man? Wala paharia ang Dios. Wala magkinabuhi sa kabuton sa Ginoo. Ang importante mga kaigsunan aron maghari ang balang espiritu ug maghari ang Dios sa kinabuhi sa tao. Ug ang tao mabuhat niya ang gusto ug unsa ang kabuton sa Dios kanang pulong matinud-anon. Like ni Jose. Si Jose mga kaigsunan matinud-anon number 1 sa Dios. Dili gusto ang tao nga makabuhat og sala batok sa Dios kung naakay kinaiyang matinud-anon. So magsugod gyud na sa atong kinabuhi tagsa-tagsa kanang pulong matinud-anon. Unya ang mga pamaagi mao ni aron maghari ang balang espiritu ayaw wad-a ang pagbasag Biblia. Ayaw suhid anang mga Kristohanon nga way basa-basag Biblia. Ayaw pud pakig-uban anang mga Kristohanong tapulan nga mubasag Biblia. Kasagaran ra ba sa mga taong tapulan nga mubasag Biblia, tapulan nga maminaw mga wali? Kanang reklamador. Tan-awa ra gon ang imuhang kaugalingon kani adto, reklamador kay ka. Tan-awa, di ba? Dili og dili nimo kalipay ang pagbasag Biblia. Pero timan ini, damor kang mubasag Biblia, damor kang adunay disiplina. Damor kang nga mubasag Biblia, damor nimo nga makit-an nga matinud-anon ka. Munay gahom sa pulong nga gisgutan ni Pablo nga dili nako ikaulaw ang mayong balita. Roma Kapitulo 1, versikulo 16. Dili nako ikaulaw ang maayong balita kay kini mao ang gahom. Maunay grabe kanindot nga milagro. Kanang nausab ka tungod sa pulong. Dili kay nausab ka tungod sa butang. Kay kung mawagtang na gani ang butang, mubalik lang pod ang imuhang kinaiya nga diin didto unta ka nausab. Pero kung pulong gani ang nakapausab nato, mahanaw man ang langit ug ang yuta but ipasabot, mawagtang man ang butang, pero ang imong pagkamatinud-anon magpabilin sa Ginoo. Tinuod na mga kaigsunan, magpabilin. Unya di ka kalimtan, kay muani man ka sa imong pagkamatinud-anon. Unang dili na to kalimtan mga kaigsunan, sa ato ang pagpuyo sa kalibutan, ang Yahweh aron kita magmaoswagon, magmalambuon sa atong pagpanarbaho, sa atong pagnegosyo, ang pulong pagkamatinud-anon. Dapat matinud-anon ka sa imong amo, sa imong isig katrabahante, dapat dili ka manikas, dili ka manlupig, di ka mangawat. Kung nasayop ka o napakyas kaniadto, ayaw tuguti nga buhaton gyapon nimo nga karon. Unya kung magnegosyo ka, dapat matinud-anon ka sa imong mga customer.
dapat ang imong mga items nagbaligya ka sa presyo nga dili gyud daot. Dili lang ang presyo kundi ang items. Ayaw kalipay nga kung magnegosyo ka nga ay na-release yun nako na kuan yun nako bisag hadlok yung kong abi na kong malkansi na ko ato may gani kay naay ni palit. Himan-himan wa day magamit. Muna nga ayaw yun na buhata. Kay kung unsay gibuhat nimo karon, buhatan usab kas unahan sa ingon. Mubalik ra sad na nimo. Kay ang Biblia di gyud na mga kaigsunan mapakyas. Dili gyud mapakyas ang pulong sa Ginoo. Unsay gitanom mao gyud nay anihon. Muna nga kinahanglan dili wadon ang disiplina, mga plano sa pagpangandam, unya ayaw gyud og wad-asa ning kaning gitawag pagtuo sa kaugalingon og mga positibong mga panguna-una. Kana bitawng sa imong kaugalingon dapat ang imuhang i-welcome ba kanang imong pasudlon, imuhang papuyon sa imong nahuna, sa imong kasing-kasing kanang mga positibo. Dili kanang mga negatibo. Ayaw entertaina kanang mga daot nga mga istorya diha sa social media. Ayaw paminaw li specialist mga debate. Ako lang tambag ninyo mga kaigsunan, kita mga Kristohanon, dili makaayo nato ng debate. Ang makuha lang na sa atong pagpaminaw o pagtan-aw debate bugal-bugal, paghinambog. Makakaton lagi ka anas paghinambog. Kung maghilig ka mo tan-aw mga debate, makakaton ka sa paghinambog. O niya makakaton ka sa paggara-gara. Kay imo makit-an gyud sa debate, wala na respeto. Muna nga akong advice mo ni aron mahimo kang matinud-anon sa imong pag-alagad sa Dios, likay ang mga bati nga paghisgot sa Biblia, especially sa debate. Ayaw mo og paminaw gyud ana mga duli debate. Kaya mahitabuan na mabati ang imong kasing-kasing. Kanang mga wali nga pagpangumpara, komparison nga mga wali di sad na maayo. Makadungog mo mga wali nga ang ilahang simbahan o ang ilahang organisasyon gikumpara na sa lain nga simbahan, gikumpara na sa laing organisasyon nga pareho ra nga mga born again, pareho ra nga mga Kristohanon, dili na maayo nga maka-impluwensya sa imong pagka-Kristohanon. Makaguba na sa imuhang pagkamatinud-anon. Makapawagtang na sa imong pagkamapailubon o pagkamapaubsanon. Mahagit manggugaan na. Munang likay ninyo kanang debate, kanang mga wali nga komparison, nga gikumpara na sa uban, ayaw gyud na ninyo tagai o pagtagad. May pay inyo nang ibasa sa Biblia o magpatudlo mo. O niya, sa matag Domingo mga kaigsunan na amang ko'y klase, pero naana to'y nag-chat na ako nga akong gipang screenshot lamang na factory reset ang ako ang cellphone dito na ako gi screenshot ang mga nihangyo nga mo join. Pwede ba ninyo nga ibalik ninyo chat dito sa account nako? Kay dili na manggod nako makit-an kinsa to nga nag-chat kay pagkadaghana manggod ang nag-chat nako dire. Patigyon daghana mga kaigsunan. Napay daghan wala kay nako maabli gani ang uban. Unya dili man gud kaayo ko muhurot og time para lang mobasa ko ani mga chat nga pertin daghana. Nya dili nako pwedeng gubon ang mga oras nga ako nang na hatag anang mga butanga anang trabaho dili na siya pwede na kong gubon. Muna nga kung naa ko'y time nga para ibasag chat dili gyud nako na siya kanang kumbaga pasubrahan. Dapat
na atay gitawag disiplina o management sa paggamit sa oras. Munay angay nato nga i-practice sa atong pagpangalagan, sa atong pagkinabuhing Kristohanon. Importante, sensitibo ta ana mga kaigsunan. Muna nga akong gihangyo katong mo Joey, no? Katong seryoso lang. Pero kung dili mo seryoso, inyo ra po ng anihon. Katurang seryoso nga muunong gyud diha sa pagtuon sa Biblia. Pwede ra gyud ko nga inyong i-chat kung seryoso gyud mo nga makakat-on sa unsa may akong nakatunan. Kay dili gyud ako na ihikaw og dili sad ko malipay kung ako lang nang tipigan. Kung unsay ako nakatunan, kalipay na ako ang pagpaambit o pag-share ni ini ngadto suban. Kay maunay gisugo gyud sa atong Ginoo ngadto iyang mga tinun-an nga sama nimo, sama nako ug sama kanatong tanan. Tudloi sila sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Pero dili basta-basta. Nganuman si Apostol Pablo nagsulti sad nga ingon si Pablo ngadto kang Timoteo, Timoteo anak ko. Kay giisip ni Pablo nga si Timoteo anak niya sa pagtuo. Ingon si Pablo isulti ug sugilon kining imong nadunggan diri kanako or ang imong nakatunan diri kanako, isugilon kini ngadtos mga taong kasaligan. So kung magtudlo ta, pilion gyud nato kanang mga tawo sad nga kasaligan, mga taong matinud-anon, mga taong disiplinado. Maunay pinakaimportante nga ato ang tagaag sakripisyo, oras o panahon nga gihatag sa Ginoo. Ako nagtuo mga kaigsunan nga sa imuha nga ato karon nga panag-uban, imong nakatunan ang mga pamaagi aron ka muuswag sa imong pagpanarbaho, aron muuswag ka sa imong pagnegosyo. Siguruha nga maikinabuhi og 100% nga doon na kay kinaiyang matinud-anon. Unya kanang disiplina, daghan ba kaayo mga mensahe o mga pamaagi aron magpabilin nga doon na kay disiplina sa imong pagkakristohanon. Labi na gyud sa mga plano o sa pagpangandam sa imong pagpanarbaho, kay kini magong pagpanarbaho kasagaran yun nga rason no sa pagpanarbaho kanang moingon gyud nga nanarbaho ko kay para mahawa sa kalisod ang akong pamilya. Actually kanang trabaho mga kigsunan, instrumento ra na siya. Ang makahawas gyud sa atong kalisod walay lain ang Dios. Timanin niya, isugilo ni sa imuhang pamilya sa imong mga kailagigala. Ang makahawas sa tao gikas kalisod, dili ng imong trabaho, dili sa ng imong negosyo. Ang makahawas ang Dios lamang. Munang kitang mga Kristohanon, dili gyud nato batasanon ang moingon ta nga og wala pa ko maningkamot, wala pa ko magnegosyo, wala pa ko manarbaho, wala pa ko mo magantos, dili mo mainun ana. Hambog na kay na siya nga klaseng kinaiya. Wala na nay Ginoo. Muna nga unsay angay isulti tungod sa Ginoo, miuswag ka. Gipanalanginan ka. Gipanalanginan ko o gipanalanginan ta. Ngano man, kay kung wa pa ang pamaagis Ginoo, dili ta mo makalingkawas sa kalisod. Ang pamaagi sa Ginoo, mga kaigsunan, maoy nakahatag og kanang kagawasan, kaluwasan, kausaban sa dagan sa atong pagpuyos kalibutan. Unya, tipigin ni siya kanang pulong pagkamatinud-anon. Matinud-anon ka sa imong bana, matinud-anon ka sa imong asawa,
Matinud-anon ka sa imuhang simbahan, matinud-anon ka sa imong mga anak, sa imong ginikanan, sa imong igsuon, o diha sa imong isig ka magtotoo. Sa imuhang trabaho, sa imong negosyo. Kay kon imo nang nahimo og nabuhat, timan diha nimo na napabati, napakita nga matinud-anon ka sa Ginoo. Kay siya'y naghatag nimong oras. Siya'y naghatag nimong panahon. Siya'y nagpiyal nimo sa tanan. Ang Dios mo'y gisalig niya diha nimo kanang butanga para imong dumalahon. Mga kaigsunan, oras na sa ako ang pagpanamilit, bisan kun ugma walay klase, kinahanglan kong manamilit kay doon na pa ko'y kontakon sa syudad, kay doon ay muari, karong ugma, doon ay muari ugma nga mga pastor, nga maunay ako mga estudyante sa first batch, nga maoy mo trabaho sa ato ang balay alampuanan. Unya, ako silang tagbuon ugma, unya ako silang kontakon karon kay kinahanglan pa man gyud po nato nga paninduton ang ato ang sounds muna nga hinahinay nato nga gitagbo sa Ginoo ang mga gikinahanglan labi na sa instrument. Kay mas maayo manggod nga mupalita didto sa syudad og speaker kay brato lang didto kumpara sa kung mo-order manggod ko sa TikTok o kaha sa Shopee, kuan siya kanang dili kay ko ka sigurado nga ma-safety ang speaker kay gamay ra manggod ng uyog. Ang iyang coil nga mupilit na si magnet, madisalign na siya, bati na kina siyang tingog. Mao na nga ang speaker dili na siya pwedeng ibundak. Unya kung mo-order taan ng mga TikTok, mga lumping man yun na, unya kanang iyang coil ana gamay ra kay na siya og kuan ni gani siya pwedeng ibundak like sa mga microphone na may coil lang microphone. Gamay kay na siya, ma-disalign na siya gamay, bati na kay na siya og gawas. Muna nga nagsabot mi nga magkontak kay mi para makapamalihog ko ugma dito sa syudad, makapalitag speaker para dadon diri sa atong simbahan. Kay maluoy ko sa atong speaker nga gihatag pod sa Ginoo diri, kay gamay dili siya haom sa bass. Munang atong last Sunday ang akong gigamit electric guitar, wala na ko mo gamit atong bass kay nabasag ang usang speaker, kanang nibukdag yun siya. Munang akong gitun-an pod pag-ayo, dili gyud siya pod kanang applicable ang bass sa gagmay mga speaker, kinahanglan siyang dako. Oras na sa akong pagpanamilit mga kaigsunan, unya kay ning saad man ko nga kantahon nako tong lahutay, unya napagyud toy usa ka kanta. Akong kantahon mga kaigsunan ang lahutay diri sa atong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dag ako Ginoo, inigbalik unya nimo, ayaw ikalimti aniya ako. Dag ako Ginoo, inigbalik unya nimo, ayaw ikalimti aniya ako. Nagpaabot kanimo Okay no, salamat kay sa nag-request sa awit Makalangit, God ako Ginoo. Ako nga tagaag pagtagad no, ang awit Makalangit nga lahutay lang diri lang sa tunga programang ang Pulong Mo Kinabuhi Ko.
Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do naman utlanan. Busa ayaw kaloya kay may mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulat. Kung mungit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabug-at mo abang ka, ayaw radyo pagbikak niya. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlanan. Busa ayaw kaloya kay may mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulat. Magmatinod anon lang samtang may oras pa, kay andam ang Diyos kun muli mo ka. Buhata ang tanang kabubot unya, kay ang panalangin niya gihatang na. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlanan. Busa ayaw kaloya kay may mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulat. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimut day kasiya, og dili kakabsan sa tanang butang. Kung si Jesus karon imong alagara, dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlanan. Busa ayaw kaloya kay may mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay.
kinabuhi ta. Dunay nag-atima dinhi sa kalibutan. Kita kipantaya bisan sa kalistana, bisan sa katalama. Ikaw o ako nakalabang. Ang kinabuhi ta dunay nag-atima dinhi sa kalibutan. Kita gibantaya bisan sa kalistana, bisan sa katalagma. Ikaw o ako nakalabang. Walay laing magbalantay, giatiman pagyud kita kanunay. Kang Jesus, ikaw ako makapahulay. Kang Jesus, ikaw ako makapahulay. Ayaw o sige, ayaw gyud sayangi ang nagsakripisyo nga ikaw mabago, ka ikaw gigiyahan o gitudloan aron makapuyo sa kalangitan. Walay laing magbalantay, giatiman pagyud kita kanunay. Kang Jesus, ikaw ako makapahulay. Kang Jesus, ikaw ako makapahulay. Busa padayon ta sa pag-alagad niya, diha sa pagsimba magkahiyo sa kita. Dili na to kalimtan, magtinabangay kitang tanan. Buhat nga maayo kita gantihan. Walay laing magbalantay, giatiman pagyud kita kanunay. Kang Jesus, ikaw ako makapahulay. Kang Jesus, ikaw ako makapahulay. Nagabalo ka ba sa mga saadya? Adunay pamaagi ang mata isa. Gitunan mo ba kini o gibansay mo na ba ang mga pamaagi naas Biblia? Karon nasayran mo, gibuhat mo na ba ang iyang pamaagi? Panalanginan yun ka pirmi kaysa Diyos nga paagi. Magmao
mauswagon gyud ka sige. Ayaw pagsundog ka, mga tao katuura, apan mga buhat supak sa Biblia. Gustong panalangin, apan ang buhat makaangin, pero ika'y magtinarong, ang atong Diyos malipayon. Honong na sa pagpakasala, pag-alagad tarong, aron ka padatoon. Pag-alagad tarong, aron ka mauswagon. Samtang nag-inusara, nag-relax-relax ag panagsa, may paiba sa Biblia, makakaton ka pa, makakaton ka pa, makakaton ka pa. Ayaw sige ang adlaw mo, sa mga butang nga ibilin lang inigbiyak mo. Ayaw pailat sa kahilaya, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Daghang mga higayon sa pulong kahipadlon, kay dili ka kaityas sa hukmanan kadadon, sa hukmanan kadadon, sa hukmanan kadadon. Ayaw sige ang adlaw mo, sa mga butang nga ibilin lang inigbiyak mo. Ayaw pailat sa kahilaya, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Tanang mong binuhatan, daya ugit tago-tagoan, adlaw sa katapusan, anihon mo ang tanan, anihon mo ang tanan, anihon mo ang tanan. Ayaw sige ang adlaw mo, sa mga butang nga ibilin lang inigbiyak mo. Ayaw pailan sa kahilaya, kay ang tinuod nga kalipay na ang Kristo. Unsay mga butang na imong iamtingan, unsay imong bahandi, nganong ikaw nagkapuliki, bisan unsa kakadato, tanan imo rang biyaan, yutag balay og salapi, iniawayan lang. Unsay buhaton mo, aron malipay ang Ginoo, unsay angay baton na, aron maabling kalangitan. Ablihi ang Biblia, aron masayot ka nga ang kabuhat mo. Duha ka dapit iandam niya, langit o imperno, pabilion ka niya, o ang binuhatan mo, maoy mo saksi kung asa ka, samtang buhi ka pa, langit maoy pilian, samtang buhi ka pa, langit siguruhan, samtang adlawan pa, makapili pa kita,
Biblia basaha, mga wali paminawa, gamita ang tanan, kay Biblia baya matuman. Tanang binuhatan mo, gantihan sa Ginoo. Unsay buhaton mo, aron malipay ang Ginoo. Unsay angay baton na, aron maabli ang langitan. Ablihi ang Biblia, aron masayod ka nga ang kabuhat mo. Duha kadapit iandam niya, langit o impierno. Pabilion kaniya o ang binuhatan mo. Maoy mo saksi kung asa ka, samtang buhi ka pa. Langit mao'y pilian, samtang buhi ka pa. Langit siguruhan. Nalaygon ng Dios mga kaigsuonan nga paday nagpanalangin kanatong tanan sa mga pulong nga gikinahanglan natong tipigan o katunan sa atong pagpuyos kalibutan. Sa dili pa ko manamilit mga kaigsuonan, mag-ampo ta ug dili nato kalimtan ang pag-inampuay. Kay maunay sugo o pahinumdom ni Apostol Pablo sa mga magtotoo diha sa sulat diha sa unang Timoteo kapitulo 2. Mag-ampo ta. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, salamat Ginoo sa imong pag-amuma kanamo. Imo kaming giatiman sa imong mga pulong, mga mensahe wala nimo ihikaw. Salamat Ginoo sa mga panalangin nga amo ang dawaton karon og sa unahan tungod kay imo kaming giandam og gihimong takos og angayan sa mga panalangin nga imong gisaad samtang kami nag-alagad kanimo. We declare blessing sa tanan nga mga kaigsuonan, imo makatawhan nga mo pakulay, mo mga tulog, ikaw mga protection, ikaw magapasangkap sa tanan. Thank you Lord sa imong pag-uban kanamo og panalangin kanamo tanan. Salamat nga imong gi-bless Ginoo ang pagpanarbaho sa akong mga kaigsuonan, nga imong mga katawhan sa ilang mga negosyo, imo silang paulombuon, imong pauswagon. And thank you Lord sa imuhang mga mensahe nga among nakatunan sa amo karong nga panag-uban. We declare blessing in the name of Jesus. Amen. Amen. Kini igsuon Pastor Gideon mo ingon na sa atong nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless. Ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Pagday mag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalan mga pagday mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, bihatan nimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdai, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdai, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, iha kanimo Jesus among Ginoo.
dagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulokso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, ihatag nimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.